Usa ka magbanay sa Davao City ang kapin na pulo ka tuig na nga nagabaklay og kapin say 6 ka kilometro sulod lang sa usa ka adlaw. Kiniisip panaad matag Kwaresma. Ato silang nailahon sa report ni Kent Abrigana. Kapin usa ka dekada na nga nagapanaad si Nornito Torres sing tagalanang Davao City. Kini pinaagi sa pagbaklay og 64 ka kilometro sa Camiguin Island matag panahon sa Kwaresma. Ginabaklay niya kini og halos usa ka adlaw o 23 ka oras aron mapakita ang iyang sakripisyo usab samtang nagaampo sa Ginoo. Kini matud pa ang iyang pamaagi aron mapalig-on pa ang iyang relasyon sa Ginoo. Dito na ko na lang ikuan ang akong mga pinitensya or sa mga salapod, pasaylo. Kung unsa ang nagian sa Ginoo sa unang panahon, ako ma-picture sa aguri niya sa garden. Dito na ako ilakon. Marilit na ako yung mga kaagi sa una. Muna ako ginatry. Kutubal sa panako akong tiil. Baktas yung Camiguin. Ang Camiguin ang iyang napili nga lugar tungod gawa sa pagpanaad. Marilaksab matod pa siya sa mga nindot nga view kauban ang uban pang nagapanaad. Pakapuhupay usab sa ilang kakapoy ang mga taong naghahatag kanila og libreng pagkaon. Dito kung magbaktas pod ka, kay naapoy panaad ang mga taga Camiguinon. Kung nagbaktas ka panaad sila po, nagpanaad po sila nga pakaunon kanila. Naghahatag sila pagkaon o diri nagawalking sa ilang kwan, sa ilang province. Gani ginauban usab niya ang iyang anak nga si Darvy sa pagpanaad. Matod kang Darvy, usa sa iyang giampo dihang nagsugod sa pagpanaad mao ang makahuman sa pag-eskwela. Nainganyo po ko sa kong daddy nga magbaktas kay ana siya magpanata daw. So maka-wish daw ka. Na-pressure ko kay syempre ang ako mga kuya manggod wala mo sila eskwela murag ako na lang so dapat makahuman jud ko murag nakoy goal ba nga makahuman jud ko para sa akong pamilya. Karon nga nakahuman gyud siya sa pag-eskwela ug nakasulod na sa iyang dream job. Padayon gihapon siya sa pagpanaad. Wish lang pud nako karon nga nagabaktas gyapon ko kay para sa good health sa akong pamilya o para sa kuha. Siya ang ato ang pangitaon kung natay mga problema. For example, kita nagkalisod so naga-pray manggod ta para sa Ginoo. Mapasalamaton usab ang inahan ni Darvy nga si Vivian sa mga grasya nga nadawat sa iyang pamilya. Importante gud kaayo sir nga kanang kada adlaw ta maki-communicate kang God no kay masking dili niya ihatag dayon-dayon pero kabalo ko nga ihatag ra gihapon niya sa tamang panahon. Karong Semana Santa, nakatakda nga mobiyahe ang magbanay sa Camiguin Island alang sa pagpadayon sa ilang panaad. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.